Maadjong adlaw kaniyong tanan. This is JRB Moranyan from BTR Ed2A. So for today's video, manghinlo ta og refrigerator. But before that, ipakita sa nako ang sulod sa mga ref. Of course, na ay soft drinks, ice candy, and many more. Step 1. Turn off the refrigerator. And kuha na to ang sulod sa refrigerator before we proceed to clean refrigerator para walay pagabal sa ato ang paghinlo. So, if you wonder nga daghan kang soft drinks because naami tindahan nagabaligya mi og soft drinks diri sa among barrio. So, this is the result after natong pangwaon ang mga sulod sa ref. Step 2. Remove all the shelves of refrigerator before we proceed to clean inside the refrigerator. And also, ang atong kinakusgang ice na nabilin sa freezer. Step 3. Wash all the sides of refrigerator. Make sure gitarong nato siya hugas before nato ibalik sa refrigerator. So, madugay yung taguman-ani nun sa paghugas sa shelves sa refrigerator because gitarong nato siya ulugas. Tama sa pagtarong nato sa iyaha siya. After 10 years, nahuman radyo og hugas. Okay, step 4. Clean inside the refrigerator and outside. Before cleaning inside the refrigerator, make sure na hinlo ang atong gamiton na towel. Also, diri again, madugay ka pang taguman kay gitarong lagi nato siya. Char. Because, okay, nana ka sa taas sa freezer. Okay, step 5, dry and assemble the shelves. So, diri adapitan no kay medyo nagalisod jud ko diri kay baliktad di ay bantog ra. Lugay ko nang man. Charge tapos pa naman ko diri. But yes, ibalik nato na i-dry nato siya, tarungan nato siya og trapo before we put back the shelf in the refrigeration. Step 6. Ibalik na nato ang sulod sa refrigerator. Of course, may bagong hinim akong lola na ice water and also ang ice candy, mga Yakult, hotdog.
finally na ano dito sa baba no. Pamalik na nato ang content sa baba like mga juice, soft drinks. Nag-add na lang pud kog bandera ano para nindot tanawon ang amo ang ref na dagag unod, dagag baligya. And by the way, sorry dahil sa background no, very kasada. And nada ko chika after cleaning the refrigerator. Nangada ko gitaan na. Charot. And last, turn on the refrigerator. Yay! Mana na dyan. So, mana na siya pa namin.